Ning nagkaduol na ang kapaskuhan, di gyud mawagtang ang kaon ug inom. Subay niini, Talisay City Health ni awhag sa mga talisaynon nga pahimuslan ang mobile clinic sa Talisay City Government. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Bantayanan karon ang kaon ug inom ug di maayong manghinubra sa pagkaon sa walag tuong nga mga party tungod sa kapaskuhan. Gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga basta mga party, sagad makita sa lamisa ang lechon baboy o guban pang mantikaong sudan. Anaw sa ba mga ilimnong tamis o gilimnong makahubog. Ang mga healthy individual, di gihapon ta pasagad og kaon ng lechon, labi na kay ang pinakalami nga lechon na agad sa Talisay, no? So, usahay malimot ka nga instead nga plano ra kag isa ra kahungit, naka 50 na day ka kahungit. So, kung high blood ka, maglikay na gyud ka. Iyang gitataw nga matag kapaskuhan, ubay-ubay ang madala sa tambalanan, tungod sa gipamati sa lawas, tungod sa daghinubrang kaon ug inom. Hinungdan nga awhag usab ni Alanzado sa Talisaynon sa pag-avail sa libreng mobile clinic nga moduaw sa kabarangayan. Nagsugod na kini niadtong Nobyembre 14. Mutanyag kini og dulaan sa 15 ka mga test nga libre aron lang masayran ang kahimtang sa panlawas sa matag Talisaynon. Naglakip ni ang X-ray, easy ug convenient imaging, hematology analyzer, CBC test, ECG alang sa heart diagnostics, autochemistry analyzer for detailed lab results, urinalysis, fasting blood sugar, creatinine, ug daghan pa. Aduna usab libreng dental care. Hangyo sa mga Talisaynon nga pa-check up daan, no? Labi na si Mayor niglansya ning free mobile clinic. Kung maka-avail mo, mas maayo na siya. At least kabalo na mo na unsay kanang inyong pangandaman inig Pasko pohon, makakaon pa ba mo glitchon or kinahanglan likayan na. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.